Hallelujah, may hapon na ito, Maigson. Ikapa sa imong tupad, yung na, ang Ginoo magpanalangin kanimo. O, una atang padayon, magampo tayo, Igson. Ginoo, salamat nining kapunon. Midool kami sa imong presensya, Lord. Nga ang imong mga pulong, mutisok kini sa among mga kinabuhi karon. Among pagampo, O Diyos, nga ikaw, Ginoo, magahatag karon ug magasangkap sa gikinahanglan sa imong mga kaanakan, O Diyos. Tudloy ang imong ubos nga alagad, tudloy kaming tanan, Ginoo, nga mahimong mainiton nga maminaw sa imong pulong. Nagampo kami, Holy Spirit, nga ikaw ang mahimong magtutudlo kanamo. Mosurpas ka sa among hunahuna, kinaadman, kinaamong gipangayo sa imong buhing ngalan. In Jesus' name, Amen. Sa dihang si Apostol Pablo, Igson, sa dihang nagsuwat siya sa taga Colossians. Kay kining maong simbahan ang Colosas, Igson, din nanay mga pagtulunan ba nga din gitudlo sa ilang simbahan. Ya, concern sa Apostol Pablo sa diyang iyan yung gikumusta ang maong simbahan. Kay nanay mga pagtulunan nga wala nahisubay sa gitudlo ni Apostol Pablo ngadto ni Epapras. Kay ang nagtukod sa simbahan sa Colosas, Igson, si Epapras, dili sa Apostol Paul. Sa diyang si Epapras, nahimamat niya si Apostol Pablo dito sa lugar sa Episo. Dito, si Epapras na natudluan gid Apostol Pablo about gospel. Karon, Igson, sa diyang naluto gid pagayo. Nigamot gid ang pagtulunan og pagtuo ni Epapras ni adto og niuli siya sa ilaha sa Colosas. Og dito, Igson, sa dihang nabuwag siya sa pundok. Sa iyang ingunta mentor kauban sa mga kaigsunan, ang iyang pagtuo o ang iyang pagsunod sa Ginoo mawala. Kay kini gud ang tawo, Igsoon, sa dihang mapuha siya sa pundok. Muadto na siya sa layo o nahuman na ang iyang UGT diri, nahuman na iyang trabaho diri. Ya, kauban nato sa pundok. Makalimtan na ang imong Christian life. Kay tungod sa environment nga imong mapuy-an dito, sakay-sakay na lang ta sa panahon. Apan sa dihang kini si Epapras ni uli nga to sa ilaha, naghimo siya church. Mao nang gisuwatan karon ni Apostol Paul ang Colosas. Din sa maong simbahan, naay mga doktrina nga gitudlo nga wa gid mamao sa iyang gitudlo ngadto ni Epapras. O mao na, Igsoon, ang gamay nato nga background makita nato diha sa Colosas. Mao ni suwat ni Apostol Paul ngadto. Kay gidawat naman ninyo ang Ginoo si Jesucristo pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya og nakagamot og nakabarog og naligon diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo ug mapasalamaton kanunay. Kay gidawat naman ninyo ang Ginoong Hesukristo. Asam to inday sumpay inday. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili day gikan ni Kristo. Mao ni Igsoon, concern si Apostol Pablo ani, kita pud ra ba ingani ra bata? Naarbatan niyo yung mga gikabilin-bilin pod nga mga tradisyon angay nga buhaton labi na sa Christmas or bagong tuig. Hindi kay tanyo mga lingin. Kay naalagi swerte. Mao man ay atong nakatunan sa una. No? Na mga tradisyon, mga kultura nga gibilin-bilin sa atoa, which is bisan Kristohano nata nagkinabuhi patangay nga na. No? Dili pa solido. Mao bitaw maigsoon nga gitudloan ta nining passage karon nga atong pag-ambitan karon nga mugamot unta ang atong pagtuo ni Hesus. Panahon sa problema uyugon naagi na mga suggestion diha. Balatian nga way ayo-ayo imo silingan moingon yadto na dito sa atong ambularyong buta kay may tutuan ka. Maayo ko no.
Apan kung dili ka ligon sa pagtuig soon, mudangop gid ka. Hati ang imong loob ba, imong pagtuo niining kalibutan na. Kay ngano man naa lagi, naayo, na ebidensya. Ug maliso gid ang imong hunahuna. Unsa may rason ko no, moingon din ang taway. Unsa man poy makuha nato? Unsa man poy kun nga mutuo lang ito, wa kay mawa nato. Oy nga na ang klase sa atong pagtuig soon, wala pa gid kagamot sa insakto. Sa dihang makagamot na ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi pagtulunan igsoon. Bisan pag dili ka motambong church, bisan pag mabuwag ka sa church, asa man ta dadon sa atong pagkabot sa atong mga damgo pangandoy, dili gid mawa ang imong kinaiya nga magdaig ug magsimba magampo ngadto sa Ginoo. Amen. Ug una tang padayon magson, natay title diha. Deeply rooted in Christ Jesus. Mauna magson, maghisgod kay tag deeply rooted igsoon, nagpasabot ni sa atong pundasyon, estabilidad sa atong pagtuo. Kung unsa nimo ka sincero ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung unsa ka mainampuon sa Ginoo, kung unsa ka magsimba sa Ginoo, magdepende Ginoo, magdepende igsoon ang imong kinabuhi. Ay pagkatao, kung unsa nimo pagpaduol ang imong kinabuhi bang ato sa Ginoo. Magdepende na siya. Sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kung dili ta seryoso, weak ta testuhanon. Sa atong pagsimba sa Ginoo, timindumi ra baygon, mao na ata diri kay nagkat-unta sa mga basic principle sa Biblia. Kinahanglan makamauta sa atong kagalingon nga makapakaunta sa atong kagalingon. Mawa man ta diri sa atong church, adto man ta man patrabaho sa gawas, makapakaon ba ta sa atong espirituhanon nga bahin. Ikapa sa imong tupad nga unta makamao ka pagpakaon sa imong kaugalingon sa mga espirituhanong butang. Mao ni igsoon nga sa atong pagkinabuhi niining kalibutan na, dili unta ta makalimot no sa mga gitudlo sa simbahan nga basic ra kayo apan sa gagmay kay nga mga butang mga igsoon tungod kay nakadungog ka about kana tithing. Kanang tithing igsoon sakit kay nas dunggan paminawon sa mga believers. Pastor mayaya ni makwartahan. Pastor nyo dire di magtudlog tithing tunin yung Bible kay amo nang gisuwayan. Grabe ngilngig kayo ang pagpamuhat sa Ginoo. Amo nang gisuwayan kamo lay practice og tuon sa Biblia kay madato akong samot. Mao na igsoon nga kana mga madunggan nato ba. Then mao na mukuha sa imong kanang obedience ngadto sa Ginoo. Gituduan ra bata karon sa pulong sa Ginoo nga deeply rooted ang atong pagtuo. Ipus gid ang atong kagalingon nga para mugamot gid ang atong kagalingon. Dili ni siya mahimo nato karon dayon mutik ni siya time igsoon. Ang kining paggamot pagbuhi kuno og pagtanom kuno dag kahoy misitas dili na dayon diha mo gamot igsoon. Dili na diha mo gamot dayon ang pagtuo. Mao na maigsoon atong ipadul atong kaugalingon. Build up ourselves nga makaduol ta sa presensya sa Ginoo. Bisan kaapoy na kayo way gana paminaw uga. Ang pag-nourish nimo sa imong kaugalingon, pag-cultivate nimo sa imong spiritual life igsoon, hinay ang growth. Ngano hinay man ang growth? Kay walay gana. Timan may igsoon atong gitun-an karon nga dili ta malimot sa mga pagtulunan. Kay nagpasag na karon ang mga pagtulunan sa Facebook, Reels, perting daghana na gid diha about sa pagkatao ni Jesus Christ o sa iyang pagkaginoo. Mao na kung ang inyo nadunggan dire sa atong mga teacher dire, mga life coach nato dire sa simbahan, itimbang-timbang gid nyo maayo kung kinsa imong tudluan. Ang ato ang gituhuan o ang ato ging gitamdan mao gid ang pulong sa Ginoo kini Biblia. Amen.
Kay bisan ang mga apostoles niangkon gid sila nga si Jesus Diyos. Dili lang tao, kung dili 100% God. O makadungog ta sa Biblia, which is si Jesus hinimura sa Diyos Amahan. Ingana ba nga mga pagtulunan Megson atong bantayan nga di ta maligaw kay tungod lagi kay minus tag teacher, minus tag mga Bible nga gikuptan. Kutob na lang sa atong mapaminawan. Remember igsoon nga ang church nag-offer gid unta ni siya daghan kayo nga Bible study para ma-equip ta. Kay ngano man mao man mo palig-on sa atong pagtubo gud. Pero kung di kita magpakaban na di sa ka mo ukay sa imong Biblia, bisan unsa itudlo nato mag-mix tanan mura nagprutsalid ba magsagol kay sama namo nga nagtuon gid may sa Biblia na gid may table of content. Unsa man ang table of content so, para di ta maligaw ba sa pagtuon nato sa Biblia. Kay diingon man si Apostol Pablo ngadto Timoteo nga study the word of God rightly divided. Ayuhon gid mo pag kanang bahin-bahin ang pulong sa Ginoo kay na may Old Testament na apoy New Testament. Kay kutob sa imong mabasahan sa Biblia, mao na gisuwat ato na tumanon. Mawa pod ang gihimo nga gibuhat ni Jesus Christ dito sa Cruz Calvario. Kung nasige ra gapon tag sunod sa balaod para mahimot ang righteous, sa ang atong pagtuo ni Ginoong Hesus, saligtan niya, nituotan niya, kita nahimot ang matarong. Nahimot ang matarong igsoon. Ya, dili magita maka-perfect bisan pag subayo nato ang balaod. Maglisod tag perfect ato lang paningkamutan. Pero igsoon sa imo lang pagtuo ni Jesus Christ, siya na mohimo nimo perfect. Atubangan nga to sa Dios Amahan. Og karon igsoon nga dili unta ta mawa sa pagtulunan ba nga si Ginoong Hesus maoy miluwas na to dili ang atong good works. Kay kung ang ato pang good works maoy makaluwas na to, magkontesta ninyo. No, kaya nga niya raman ang paagi sa kaluwasan. Magkontesta ninyo. Pero, mao nang giingon ni Jesus, ni Apostol Pablo, nga to sa simbahan sa Galacia, nga walay makaboost na to. Kaya ang atong kaluwasan, nagikan sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Gasa sa kaluwasan, mao ang grasya. Mao ni igsuon nga, way makapasigarbo na to. Nga, kita, nituotan ni Jesus, manluluwas na to si Jesus. Lain ra ba nga na paminawon sa uban. Kamura din na luwas. Mao ni igsoon, careful ta nga kanang sa atong istoryahan ba. Kami day may luwas. Mao ni bantayan nato igsoon nga ang kaluwasan para gid sa tanan. Pero lagi ang mga tao way pakabana. Dili seryoso ang ilang pagduol sa Ginoo. Wala ma-establish pag-ayo ang ilang pit. Balikan nato kining deeply rooted kay ari maggikan, ari diri magsugod ang atong pit igsuon. Ngano man kita tanan nakadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Gihilagway na ni Jesus Christ nga binhi. Nay binhi nga miturok sa kadalanan. Kanang binhi ay igsoon, wa gid say chance nga niturok siya kay gituka man is mga manok langgam. Wa gid chance nga nigamot. Nakadungog to sa pulong sa Ginoo nindot taon maayo kayo pero wa gid chance diha dayon pag uli sa ilaha nakalimot dayon sa word of God. Naapoy pulong sa Ginoo igsoon nga natanom dito sa nang sampinitan kanang kugong-kugungan ba. Nigamot gid siya. Tanaw ha? Nigamot ni turok man. So nigamot gini siya. Nigamot. Pero lagi kay naawungan man kay dagko man nga mga kahoy, gihulagway na siya nga mga problema, pagsuway sa kinabuhi, wa kasugakod, nigamot na ra ba unta. Bantay mo? Pero wa gid ka sukad ngadto sa kinailadman. Naawungan, kuwang siya sa kwan, sunlight. Ug karon igsoon ang ikatulo nga binhi mao ang pulong sa Ginoo nga natanom nga to sa kabatuan. Which is kuwang kayo ang yuta. Nitubo. Nigamot sa siya. Apan lagi kay kuwang ra kayo sa yuta igsoon, wala kayo sa kasipsip.
og nutrients. Puro ni hasbag ang pagsulay og mga kagulanan sa kinabuhi. Luka pa sila. Apa na usa nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Maayo nga yuta, fertile nga yuta. Nitubo ug nigamot gid ug namunga og daghan. Oh, ikaw pa imong tupad. Ing na unta ikaw na. Mao ni igsoon. Timan-in ninyo tanan agion sa pagsuway. Way Kristohanon nga wa kasugat og pasulay. Kung Kristohanon ka wa gay ka kasugat og pagsuway, kagulanan, questionable inyong pagka-Kristohanon. Wa mo suwayag lutos. Questionable inyong pagka-Kristohanon. Mao na pasalamatan ang Ginoo nga naka-experience mo og pag-uyog sa kinabuhi. Why? Ngano man ang inyong field ana mabuild. Makasugat mo mga pangutana. Di ra ba mo mangutana? Nay Bible study di mo mangutana. Unsaon niyo pag-grow ang inyong ng theology. Kaya kayo na naigsoon sa diyang moingon ang iyong teacher sa Bible study, kinsay mangutana o pangutana. Kaya nga naman igsoon, anak ka makakuha gid o makita sad nimo nga ikaw seryoso ka sa nga makakaton sa pulong sa Ginoo. Amen. So, ari magbase igsoon, magmatter kung unsa ta ka seeker nangita sa pulong, gigutom, giuhaw sa pulong mensahe sa Ginoo. Anha na diha magmatter pero mura ra gini katuag religious. Aturo ta simbahan para makadungog inig uli ang imong nadunggan og ang imong nadunggan ba mura ra martug mawa ra to. Kay nga naman wala man ka nangita sa kaalam. Matud pang Solomon nga ang kaalam sa dihang imo ning mabatunan. Katong mga tao ba nga nangita kaalam, makakaplag gayud sila ug makamaog sila sa kinabuhi. Mao sad kini sa dihang mga lagad ta sa Ginoo igsoon. Ato tag church para ma-nourish, makakaon ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Our soul makakaon din sa pulong sa Ginoo, di kita vakansi. Nga naman sa dihang ipadana ta og i-dispose na ta nga gawas sa mission field. Dili ra gid pwede maigsoon nga ari ra kita permisod. Ato ging gub-on ang kultura nga dili ta magpunsisok diri sa sud. Our purpose, our mission nga mo evangelize sa gawas. Our relatives, our loved ones nga makadungog sila sa mensahe sa Ginoo. Ang atong gihimo diri igsoon nga makakatunta, ma-strengthen ang atong pagtuo sa dihang giuhaw ta, sa dihang gimingaw ta sa presensya sa Ginoo. Ari diri diin manuris ta ang atong gikinahanglan sa atong kalag. Amen. Og sa sunod natong slide, how deep are your roots? Ara na magbase igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mao na diha ang mag-stabilize ba sa imong pagtuo. Sama sa usa ka balay gud kung magtukod kag 3-story building, dili gina nimo pambabuan ang imong pundasyon. Palawman gina nimo. Mao sab sa atong pagtuo ingani igsuon. Kung ang imong pagtuo nakadibindi lang kay maayo ang akong pastor, maayo ang among relasyon, maayo kay gitabangan ko niya, gisuportaan ko niya. What if kutob wa may mulungtad aning kalibutan na moabot mo expire gid ang tanan, naagi kinatuban ang tanan, unsa man mga lagad pa mo sa Ginoo. Amen. Hinay lagi na napita. Kamu dia mga lagad pa mo sa Ginoo. Kamu dire. Amen. Ingana igsuon, ingana ang atong pagsimba ug pag-alagad sa Ginoo. Ingana nga naman sa diha makagamot na ang imong pagtuo igsuon. Bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa mga discouragement, bisan pa sa wala lang kay ka ma-recognize ha. Himdumi ang atong pagtuo igsoon kung ato ni siyang gipanukad o gipasukad sa atong mga naa nato gikuptan, our treasure, our business, our education, our relasyon.
Timan ni igsoon, huyang na nga pundasyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan gid mo gamot ang imong pagtuo ngadto kang Hesus. Mulaom gini siya maayo. Makaabot gini ngadto isuon sa kinutuban. Sa dihang makagamot niya ang imong pagtuo igsoon ngadto gid sa kinahanglan, makakuha gid kag sakto nga nutrients. Amen. Na may bagyo na yuno sa kinabuhi apan ang tanom, ang kahoy, dili gid siya muluka pa, dili gid siya malamba ngano man tungod kay iyang mga gamot nakasukad man gid sa ilawom. Amen. Naatay next slide ano? Oh. 5 ka butang igsoon o 5 ka paamaagi nga para mutubo ta, mo lawom ug ang atong gamot mo abot niya to sa kinahanglan. Una, surrender your whole life to Christ. Surrender tanan ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ayaw pagbilin. Bilinan sa nila ako ginagmay nga ako ang tradisyon among kultura sa una bi. Wabi tay mawa ako ni buhaton. Meditate on God's word. Kini gid igsoon mo ani importante kayo. Nga bisan di ka makaatog simbahan, dili ka maatog mga ana lang kas inyo. Meditate the word of God day and night. Amen. Mao nay tambag ni Apostol Pablo atong Timoteo, ni Jesus, ani sa Ginoo, ni ngadto ni Joshua. Og spend time with God in prayer and worship. Kini igsoon. Naka-spend batag time ani. Di mo grow deeply ang imong mga gamot igsoon sa dihang wa nimo buhata. Dapat himuon nimo kay para ma-stabilize, maligon, mahimong stable ang imong kinabuhi diha ni Kristo. Sunod, surround yourself with right people. Maayo nga mga tao. Mao ni igsoon nga sa atong kinabuhi importante kayo kinsa atong barkada. Kinsa atong gikuyugan kay mo reflect man na magtinakdanay po nas kinaiya batasan. Mao na pili ang imong kinsa imong barkadahon. Imong kauban sa kinabuhi kay ngano man nindot kay itong makakaton ka sa iyang pamaagi, sa iyang gibuhat. Nindot kay nigsuon nga makakaton ka sa mga tao nga nasa imong palibot nga brilliant kayo nga idea. O sunod, humble yourself before God. Kana lang 5, daghan na igsoon pero kana lang kay din ana madaan natog timaan. Mao ni igsoon kung ing-ani ang imong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Makagamot gid ang imong pagtuo ngadto gid sa lawom. Lawom igsoon. Ngano man magdepende man gud ang usa ka kahoy sa atong next slide. Magdepende ang usa ka tawo, ang usa ka kahoy. Kung unsa siya nagtuon sa pulong sa Ginoo, sa iyang pagduol sa Ginoo. Kay ngano man mo reflect man sa punuan. Mo reflect man sa punuan. Mo bunga siya. Ang punuan pod mahimo siyang healthy. Sa dihang ang imong pagtanom gisaligan sa imong pagtuo nakagamot gid ngadto kang Hesukristo. Ang resulta igsoon nindot nga kahoy. Nindot nga kahoy. Karon pangutana nako igsoon. Kay gipangutana man ning sir namo. Sir Magallanes nga unsa imong paagi? Nganong naka-sustain ka? Mao man ni sir? Sir, ngano naka-sustain ka sa imong pag-alagad sa Ginoo? Daghan sila gisulti ang ilang kaayo sa Ginoo nga gihimo sa ilang kinabuhi. Ma-remind niya, hunahunaan niya pag balik ang gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang uban pod niingon nga tungod sa ilang pagbasa sa Bible, ang ilang lifestyle dili na sila mukanta o worldly. Mga paagi ba para mahimong sustain, mahimong magpabilin sila nga stay connected ngadto sa vine
unta igsoon makakatuntay nga nino nga bisan walay mo dasig nato, walay mo tambag nato, aw naghimo ta nga maka pakaon sa atong kalag. Ikapas sa imong tupad na nakamao na ba ka mo pakaon sa imong kalag? Ha? Kay lisod kay igsoon nga magbuwag-buwag ta nining karon 5 ka tuig gikan karon, napo ka tuig gikan karon ana may mga abroad nato diri. No? Human ani next chapter na po sa inyong kinabuhi. O unta inyong matiman-an nga wala unta nagkulang ang pulong sa Ginoo, naaman ni nato sa atong pagpaminaw. Naani sa atong pagpaminaw igsoon kung ikaw imong kinabuhi imo ginang gipasukad ngadto sa tinuod nga source sa tubig. Next slide na to. Nga si Jesus naada sa John 4 din nay usa ka Samaritan woman ba? Nga nahimamat ni Jesus Christ diha sa tabay. Karon igsoon kining babayhana giingnan Jesus Christ kung nasayod pa lang kaunta. Kinsaning nagsulti nimo mangayo kagit unta. Si Jesus Christ iyang example ang iyang kaugalingon nga siya ang living water. Ang tubig sa kinabuhi. Karon igsoon ang Ginoo si Jesus Christ gihulagway man iyang kaugalingon nga siya ang living water. Naghatag og kinabuhi sa human being. Ug karon igsoon si Jesus mao man ang source sa kinabuhi. Para ikaw mugrogig maayo, sikit git dot-dot gid ngadto sa Ginoo. Para mugrogig ang imong pit. Mugrogig ang imong pit sa dihang naay mga obstacle ba, mga problema sa kinabuhi, mamuob gid nimo. Kay depende man nato igsoon ang atong paggrow sa pag sikit nato maayo sa Word of God. Atong relasyon sa Ginoo magdepende siya diha. Mao ni igsoon nga si Jesus Christ tinubdan man sa kinabuhi. Source of life which is the water. Kung naalang kunoy tubig, naapog kunoy kinabuhi. O diha ni Jesus Christ atong makaplagan ang kinabuhi. Amen. O ikaw karon nga believers nga nidawat ni Jesus Christ sa tinud-anay nga pagdawat ni Jesus Christ ang imong kinabuhi. Sama kini sa kahoy nga natanom daplin sa saba. Maminaw atong naa sa kwan. Next slide. Naada sa Salmo 1:3. Siya sama sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Ug mamunga sa ting bunga. Ug ang dahon ini dili malaya. Panitiigson ang usa ka kahoy sa dihang layo ni sa tubig. Mura nagmangluod. Murag ang dahon ana nitubo siya pero ang kahoy ba? Ang iyang dahon makita nimo nga di siya healthy. Ngano man mga larag ang iyang dahon. Way bisbis. Labi ang iyang damot mabawra kayo. Malarag gid ang iyang dahon. Mao ni nga sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo deeply. Magdaig ta magsimba sa Ginoo deeply. Makita diha ang unsa ang imong kinabuhi, full of joy, full of love. Mao nay resulta sa deep kaayo nimo nga relasyon sa Ginoo. Sa problema nimo, malipayon man lagi. Mao nay resulta sa naong nimo ba nga relasyon diha sa Ginoo. Makita na nimo sa sayag kay kagnaon bis na problema kay ka. Kakwa mo igsoon? Bubuer ako na yung tanom, mabuntag. Sa diya makasuyop na siya, mabisbisan na siya, gwapa kay na sa tanawon. Murag naasi mo tupad. Smiley. Karon igsoon. Sa tanan niyang buhaton, siya magmalampuson. Sa dihang ang imong kinabuhi, nakasukad gina sakto. Ngadto sa pulong sa Ginoo, deeply rooted. Ngadto gid sa kinahilad-man. Diin makakuha man siya sakto nga nutrients. Word of God kusog nga gikan sa balang espiritu. Unta masayran ninyo. Kadugaya ninyo lakaw ni ining kalibutan na.
madiskubrian na ninyo. Sama ni Apostol Pablo, sa diyang huyang na siya. No? Filipos 4:13. Sa diyang huyang na siya. Na sinati niya ang mga kaabundansya sa kinabuhi. Na sinati niya ang kagulanan o kakuwang kanhit sa kinabuhi. Apan igsoon, niingon siya ngadto sa iyang mga co-worker. Kay wala may kalipay ang iyang mga worker nga butang niya dito sa Filipos. Magsige magtigi. Unsa nang tigi? Ha? Oh, magsige mag-away signalis. Iyang gitambagan sila. Nga paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Tambagan gid niya nga pamuhat mo niya nga malipayon. Kay mo resulta lagi na igsoon. Ang inyong pagpamuhat sa Ginoo deeply gid tinud-anay. Malipayon kay mo nga magbuhat. Malipayon gid mo magbuhat ngano man. Ang inyong structure igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo dili na magsigig tan-aw. Ang kana kung mabaw ra kay ba, gitawag na natog taphaw. Kanang taphaw gani nga pagtuo. Kanang taphaw nga pagtuo igsoon dali ra kay na siya masakitan. Dali ra kay na mangluod. Ang kanang taphaw nga pagtuo dali ra kay na siya. Mayon ta makita nimo simbahan, mawa kay magdepende man na siya sa sitwasyon sa iyang kinabuhi. Kung maayo, malampuson ang iyang kinabuhi, ganado kay na matug simbahan. Pero dili na siya tagaan sa iyang gusto. Lord, nagpray man ta ko nimo ani, nganong kuan man ni lahi man ang sitwasyon. Timan erbay man igsoon ang Ginoo, lahi siya plano sa atong kinabuhi. Kaysa atong mga plano. Mao na mo submit kita sa Ginoo, di kita magsigig daghaw pangutana. Di kita magsigig daghaw pangutana. Moingon niyo ta, Lord, unsa kay nakuwang nako Ginoo? Dili pa ba ka ko ready? Kay kung magsige ta pangutana igsoon, wala pa kita ka gamot o katungkad ngadto sa kinahiladman gid nga pagkaila sa Ginoo. Kaila man kamo sa inyong Ginoo. Amen. Mao na iso tudluin yung kagalingon nga ipaduol gid sa Ginoo. Paduol gid. Dili nga pugson gid mo ngadto sa simbahan. Basahan niyo ang Bible. Basahan niyo ang mensahe. Kay diin mao na mo nuris, mudako ka. Mubunga ka. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili lang sa mga butang nining kalibutana, hasta ang spiritual. Unsa man ang spiritual ison? Ang imong pakigharong ba sa kalibutan, which is mga problema nga kontrolar sa darkness. Matud pa nila gikaluhaan kuno kag kalisud problema. Pero dili ka espirituhanon igsoon. Dili ka, wagi ka na mature ba? Ang kanang mga ingana, darkness kangit-ngit. Kung wa ka mo tubo sa espiritual nga bahin, dili gi ka kapakgang ana. Ang dili makakapakgang, wala man ta makakaton. Gituduan lang ta tanyo pagpait. Ang ako ging muto, ang ako ging mission nga nahimong pastor ninyo ison nga kabaw mo mupait. Mahimo mong kumaugin mo pait sa battlefield. Kay lisod kayo nga muuli na lang mo sa inyo. Mahuman na lang akong pagpamastor, di gid mo kabaw mo pait. Ngano man magsige ra kita ninyo sagang. Di ta kabaw mo counter. Amen. Kinahanglan ka mao ta mo pait ha? Ingon nga soldier ta. Nga ipadala nga to sa Ginoo sa battlefield. Deeply rooted nga to sa pulong, mga pagtulunan. Lisod, gangon. Lisod, ngano man. Depende na sa imong pagtuon sa pulong sa Ginoo, mensahe. Depende na igsoon. Ang imong pagkakristohanon karon igsoon, ang imong porma karon makita na sa imong pagtuo ni Jesus. Lagi. Imong sitwasyon karon kay mauyog-uyog. Ani man ni, bisag pa nga pastor mauyog-uyog na manana no? Mauyog-uyog na. Ikaw karon ang imong pit mo replika sana sa imo ha.
Tinuod pag-istorya. Mo replika na ninyo. Oh. Kung ligoon mo pagtuo, diha makita igsoon nga ang imong relasyon nga to sa Ginoo na cultivate gini mo pagayo. Tinuod pag-istorya. Kay kita god ninyo sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kasagaran gid mga Kristohanon, inig uli sa balay, wala na kay nahimo naman natong tulumanon god. Ato lang kog simbahan. Pero di gid nako gusto ingana igsoon. Kinahanglan gid nga kita ninyo kamautan niyo mo pahit. Ingon nga soldier, kanang giingon ni Apostol Pablo nga armadura. Buhatan ninyo sa mga pagampo. Ya luya man kayo, kapoy man kayo magampo. Tapol man kayo nga pagampo. Anha man ka makabuild ug maayo nga relasyon nga to sa Ginoo. Anha man gid ka makahimo igsoon nga ang imong pakighiusa nga to sa Ginoo. Nindot kayo. Amen? Panit di ro ganang usa ka relasyon nga way istorya-istorya. Mingaw ko na, mingaw. Bugnaw. Apan sa dihang makig-istorya ka sa Ginoo. Makigbasa sa pulong sa Ginoo. Aw makita diha. Unsa nimo pag-response ang sitwasyon? Makita na diha. Pero dili gani ka. Wal gi padol ang imong kaugalingon ngadto sa pulong sa Ginoo. Di gid mahimo igsoon. Di gid mahimo nga maka overcome ta ning kalibutan na. Dili mahimo nimo igsoon pagtubo nga ikaw ra. Kapay mong tapad. Dili mahimo nimo nga mutubo nga ikaw ra. Nagkinahanglan ka igsoon tabang sa Ginoo. Nagkinahanglan ka Jesus nga mubisbis. Panahon sa atong mga kaluyahon, kaugahon. Atong mga kinabuhi, kung wa kay Kristo sa imong kinabuhi, diha nami. Hopeless gid ang kinabuhi kung wa kay Kristo. Sa dihang makaplagan nimo si Jesus, ingon nga tubig nga tinubdan. Dili naka mahutdan igsoon sa source. Nga naman, nakatap naman ka sa source. Amen? Mao ning giwaling bro ri nga nakatap gay ka sa bahin igsoon. Ang imong gamot nakasugad na gid Jesus ba? Mao ni siya. Dili nagid ka mahitabo nga makabsan ka sa imong gikinahanglan. Tuna gud ang source, ang imong kinabuhi, nakatap na gud sa source sa kinabuhi. So unsa pa may hinungdan nga naluya man ang tawo. Wana nawadtangag kadasig nauga. Unsa may hinungdan igsoon? Basig wa kakatap gid sa tinuod nga tinubdan sa kinabuhi. Amen. Kuha na to ang bersikulo be sa Juan 15. Juan 15 nga gihulagway dia nga ang Ginoo, ang Dios Amahan mao ang farmer. Farmer de. Siya may nagatiman, si Jesus man ang bahin. No, si Jesus ang bahin o kita mga believers, mga followers ni Jesus Christ sanga, branches. Kung ang branch nakakonek ni siya ngadto sa punuan igsoon. Source man to siya. Pas napabgay nagatiman. White chance nga putlon ka. Amen. White chance nga putlon, pero ang kanang giingon diha nga putlon ka sa Hebreo o sa Greek nga pinulungan na gi take up ka, gipasaka o giatiman gigana. Mao na kung di ka mamunga putlon ka, di pasabot ang pasabot ana igsoon nga gi-raise up ka, gi tabangan ka, gi cultivate ka para mubunga ka. Amen. Dili na putlon labay nga to sa kuan. Kundi imong ang branches kay kini igong bahin igsoon, kining ubas. Kana siya sa dili na siya mamunga, ang kanang iyang magbitay gina sila. Mao na kinahanglan na sa triman. Kining ubas ba? Di na siya kapamungag tarong, kung di na siya pungulan, di na siya itrim. Mao nang kuan Jesus Christ tungod kay sa ilang dapit daghan og ubasan. Ingana pagulagway ni Jesus Christ nga ingon nga mag-uuma farmer ang Dios Amahan. Iyan ang atimanon,
isaka niya para makabunga. Ana igsuon. Ug dili gid mahitabo nga ang inyong kaluwasan mawala. Dili mawala inyong kaluwasan. Ano man kung tinud-anay nga nadawat ninyo si Jesus Christ, ingon nga inyong personal nga manluwas, dili gid mawala ang inyong kaluwasan. Naaman mo makitaan sa Biblia nga tungod sa pag-ampo ni Moises, nga tungod sa iyang kahangawa sa mga Israelita, nga pwede nga imo papason ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Maupod si Apostol Paul. Si Apostol Paul tungod sa iyang kahangawa sa mga Hudiyo, kapwa niya nga ingon po siya. Nga ingon siya sa kagalingan nga pwede nga di siya maluwas basta ang uban maluwas lang, grabe. Figure speech ba? Pero di ko na malapapas ang inyong ngan sa kinabuhi sa kaluwasan igsoon. Sadyang nasuwat na siya. Di na gina mapapas. Nga naman, ang Holy Spirit sa tinuod gid nga pag-istorya kung nipuyo ninyo, mao man na siya kanang timailan nga luwas na ka. Sa panahon nila ni Judas, wala pa ni duel ato, wala pa ni puyo ang Holy Spirit atong higayon na. Pinili sila ni Jesus Christ. Ana man ni igsoon, kinahanglan makabaw ta sa mga pamaagi sa Ginoo ba? Sa Old Testament o sa Old Testament. Ang New Testament igsoon nagsugod dito sa cross. Si Jesus napato siya sa Old Covenant. Nagsubay siya sa balaod, matinud-anon kay siya nagsubay niini. Apan dito sa cross sa Kalbaryo, dito natapos na ang tanan. Ang gihimo sakripisyo sa Old Testament dito karon igsoon ningon si Jesus Christ ngadto sa iyang mga apostoles nga unya ra mo lakaw sa dihang dili pa ninyo madawat ang Holy Spirit. Kay mao nay propesiya ni Joel, propeta Joel nga sa katapusang mga adlaw mupuyo ang Ginoo diha kaninyo. Ug nahitabo na igsoon sud sa 40 ka adlaw. Dito sa second floor sa adlaw sa Pentecost nihugpa ang balang espiritu sa tibuok ng kwarto, lawak. Ug dito natuman ang propesiya. Oh, nipuyo na ang Holy Spirit, niduel na sa mga believers. Mao man ay pagmamatuod nga ikaw luwas na ka, siguro na ang imong kaluwasan. Kay the day of redemption igsoon. Tan-awa niyo sa Tesalonica. Mao nga dili pa kapamuhat ang tao nga yawanon tungod kay ang Holy Spirit naa pa apan sa iabot nga panahon nga lalinon kwaon ang church diha na magsugod na ang 7 years of tribulation, kasakitan niining kalibutan na nga naman wala naman diha ang church. Ikaw kung nanonood ka kayo tinud-an ang imong pag-alagad sa Ginoo habang ang mga tao diri sa kalibutan magsuffer sila 7 years of tribulation, kagulaanan, kasakitan didto ikaw dito ka sa langit na. Human na igsoon ang kalibutan nasod. Makig-away sila sa Dios. Gitawag na natong Armageddon. Usa kay gayon siguro magwalit ana. Ug dihang gayon na sa adlaw sa Armageddon. Mao na second coming of Jesus Christ. Kauban ta ni ana, murul ta ning kalibutan na. Human ana igsoon kay huypon ra man eh. Maghari ta ninyo sa usa ka libo ka tuig. Wa ta ninyo kamatayon ana. Wa ta ninyo kamatayon. So maghinamina mon ta taning mga butanga, maninodon ta igsuon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ano man dili pa the end sa dihang mamatay ta. Amen. Mubalik pa ta ani kalibutan na sa dihang mamatay ta. So sa dihang mubalik ta ani kalibutan na igsuon makailag hapon ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Oh, ang kalahian na nato igsoon dili na ta mamatay. Kita nay murul ni ining kalibutan na. Ya human kay ang sud sa usa ka libo ka tuig si Satanas bilangguon man ni siya. Di siya kapamuhat. Sud sa usa ka libo ka tuig. Apan lagi kay sa 7 ka tuig o sa usa ka libo ka tuig naa may mga survivor diha. Ano na may mga survivor? Naa may 1,400 ba to? Nga mga Jewish people
o mahintil pa nga maluwas gid kasurvive ana. So naay immortal og dili immortal igsuon sa panahon ana. Ug karon nganong napamay malingla si Satanas kay buhian man ni human sa usa ka libo ka tuig. Buhian man na siya. Ang iyang madisib, ang iyang matintal katong mga survivor. O karon gitawag na nato og Gog and Magog. War. Ito si Satanas. Nakagadir po siya mga kauban niya, makikaaway na po sila sa Diyos. O human ana igsoon, di gapon sila mo lampos. O diha na the great white throne of Jesus Christ. Ang Hades, ang Tartarus, wana itambog na nga to sa linaw nga kalayo, maunay imperno. Maunay imperno. O kita inyo igsoon, mag-spend na tanyo og eternity. New heaven and new earth. Muna og gikan sa langit. Maunay nindot kayo, mag-spend na tag eternity. Nindot no? Unta igsoon, ang pagpalawom nato ba sa pulong sa Ginoo, inyo ging masinati. Kaya nga naman, maghatag mong gunin niyo katinawan, hope. Sa dihang, giyon sa nimo pagtuon ba, ang Bible ba? Kaya naaman ko yung, ninduta pagpasabot, ninduta pag istorya, pagkahanay. Kung di gunin mo hanayon, pagtarong igsoon, fruit salad kita ninyo. Hangtod sa katapusan, ang mulahutay, mao'y maluwas. Years of tribulation na siya, Mateo 24. Ya, grasya maron kung ingana ang atong pamaagi sa kaluwasan kay mamay atong nadunggan Facebook Reels. Di kita ninyo makuan, magkayusa diri. Grasya ron igsoon, dili ang imong pagpaningkamot kun dili sa gihimo ni Jesus Christ. Amen. Mao na siya. Ang ato gipaduol gini nato tong kaugalingon nga tos Ginoo para ma-build up pagtarong, mamatuto pagtarong sa Word of God. Mao na kung nanay mga madunggan ninyo, ato gyud ibalance sa bilisyon pagtarong kay naamang gyud mga pagtulunan, false doctrine, false teaching igsoon nga sa dihang makasala ka, mawa ang imong kaluwasan. Mao man atong giistoryahan. Magsige lang kag hinulsol. Magsige lang kag pangayag pa sa ilo. Kay hadlo ka maimperno. Tinuod pag istorya. Ang atong kaluwasan ni igsoon ug ang pagluwas ni Jesus Christ, ang pagpasaylo niya present and future. Igsoon? Katong iyang dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo, enough na to igsoon. Gihugasan ka, dili ta ka produce og atong kaugalingon nga pagkamatarong. Mao na bisag ana lang dapita, basic doctrine lang ta igsoon, basta magkaterno lang ta niya, okay na siya. No kay daghan kayo karon ang naa sa Biblia nga gisuportaan po nila kay para makuan gid ang pagtulunan nga ilang gibarugan. Ang Ginoo dili ra ba siya mobawi? Kung tinuod ka naluwas di bawi uni. Mangita gid pamaagi ang Ginoo nga para kita mabalik. Amen. Para tang mga alibaguhang anak na lumalayo sa Panginoon. Mupalayo sa Ginoo. Pero igsoon, ang Ginoo igsoon, siya mangitag pamaagi nga makabalik ta. Mao na ang mensahe sa Prodigal Son. Nga makabalik ta sa piling ng ating Panginoon. Mao na di gid mahitabo igsoon nga ang imong kaluwasan mawa. Wa ka kahinulsol. Ano man? Si Jesus Christ ang kasuko sa Amahan, siya ay nag-antos. Dili ta ngayon nga tagaan og kaluwasan. Amen. Dili ta ngayon, dili ta. Pero tungod ni Jesus Christ, nailawom ta sa gibuhat ni Jesus Christ sa krus Kalbaryo. Tuo lang niya, salig lang niya igsoon. Mauna siya ang maghatod nato dito sa gingharian sa Dios. Amen. Kay daghan karon igsoon nga maglibog paghapon. Or mahimaw gapon nga guilty. Bisan pag unsaon nyo pagpaningkamot, masipyat gapon mo. Sipyat gapon ta. Oh. Pero upon believing Jesus Christ, nituo ka. Kana mao na magluwas nato igsoon. Kay di mo pwede nga nituo ka pero sukwahi ang imong kinabuhi.
Ang tinuod na nga pagtuo igsoon resulta na sa maayong buhat. Tinuod pagistorya. Mao na nga magsumbagay-sumbagay man ang mga bersikulo sa Biblia sa depende sa usa ka teacher. Kay matud pa ni Santiago, ang pagtuo nga way binuhatan patay. Tinuod bitaw na. Ingon ni Apostol Pablo, naluwas ka mo pinaagi sa pagtuo. Dili ka na inyong buhat. Mao na igsoon walay makaboost ana. Kay gipakita ni Santiago nga ang tinuod pagtuo naagi binuhatan. No? Daghan nga mi claim karon nituo mi sa Ginoo. We believe in Jesus. Pero pangutana, why obedience? Daghan kay nituo. Pero gamay ra ang ni response. Gamay ra ang nituman. Ngano man na siya? Daghan ang reliyoso. Daghan ang reliyoso. Mao na igsoon ato untang himuon igsoon nga makagamot ang atong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus. No? Din source sa kinabuhi. Once nga nakatap na ka, nakaabot na ka igsoon, never nga mawagid ang imong kaluwasan. Amen. Kay ngano man ang tinuod nga napuy-an sa Holy Spirit magapamuhat siya dagkong mga butang. Unsa may ingon Jesus Christ? Unsa ingon Jesus Christ? Ingon si Jesus Christ, oh. If you follow me, sadyang musunod mo na ako, maghimo mo og mga milagro. Oh, wa maingon si Jesus, apsi ko nyo. Niingon si Jesus Christ, oh, maghimo mo milagro, labaw pa sa akong gihimo. Oh, amen. Nakuha niya igsoon, sadyang musunod ka ni Jesus Christ, dili kay mahitabo nga di ka kahimo sa iyang gibuhat. Ano man, maom na espirituha nga naa nimo og karon. Ang imuha lang gud giunsa nimo pagpagro ang imong pagtuo. Giunsa nimo pagpagro. Ari ni magmater ang atong pagkakristahanon sa atong pagtuo. Mambarog ta igsoon og magampo. Ginoo nagampo mi o Dios nga niining kapuno namahan. Unta Ginoo sa daghan namong giistoryahan, sa daghan nga mga pulong Ginoo nga imong gipaabot diri sa among atubangan kinabuhi. Unta o Dios makamao kami Ginoo. Nining danglog kay nga kalibutan among pagampo Ginoong Hesus nga unta dili mi malipat-lipat o Dios sa kanindot o katamis paminawon sa mga pulong nga pagkumbensir. Among pagampo o Dios nga ikaw unta mangunay pagkikistorya Ginoo. Lord, limited ang among pasabot. Limited ang among pag-explain Lord tungod kay ang mga espirituhanong butang Lord lisod masabtan sa mga kalibutanon nga butang. Among pagampo Ginoo nga ikaw mangunay Lord. Pasabta among mga kaigsunan Lord. Pasabta sila Ginoo nga unsa ka kamahigugmaon. Pasabta sila Ginoo Hesus kung unsa ka naghatag og kinabuhi Lord. Naghatag og paglaom. Among pagampo Ginoo nga usa unta kay gayon. Mahimamat namo Lord among mga parente sakop sa panimimalay, classmate nga makauban namo sa panimbahon. Jesus, among pagampo Lord, bisan katong lisod kaayo pasabton. Unta Ginoo ikaw mangunay Ginoo pagpasabot. O Jesus, among pagampo Lord sa among makaigsuonan nga naa sa balatian, ayuha sila karon in the name of Jesus. Katong nagsakit ang tuhod, katong nagkatul ang tutunlan, sakit ang ulo, sakit ang tagugo, in the name of Jesus. Among mong ginginlan gibadlong sa gahom sa ngalan ni Hesukristo. Hawa mo sa mga katawhan. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord Jesus, amo pong giampo Lord katong nangitag trabaho Ginoo. Pinansali Ginoo, wala tagbuo ang ilang panginahanglan, mga estudyante Lord, tagbuo ang ilang panginahanglan Ginoo. Amo sa pagampo Ginoo sa among mga kaigsuonan, mga inahan o kamahan. Patas ang ilang pailog Lord, ang ilang kagugi sa pagtrabaho, ang ilang kagugi Ginoo sa pag-atiman, pagkigugma sa ilang mga anak nga Ginoo Hesus imo ning punon kanunay sa gugma amahan. Amo sa pagampo Lord ining kongregasyon. Nga Lord, ingon nga kami usa diha sa imong lawas Lord. Mapuno unta ang matag usa sa gugma Ginoo. Mapuno unta ang matag usa Lord sa imong kaayo Ginoo. Nga mugawas Lord, awas Ginoo para makaambit ang uban Ginoo Hesus. Lord, i-bless ang matag usa financially, spiritually ug material blessing Lord. Kini among pagampo diha sa imong kamahanang ngalan sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen.